karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kikinahanglan ko ikaw. Dadon ko ikaw sa tubangan ni Aqualos. Daan pa ko. Kung sabo mo ni Aqualos, sultihan ko ikaw. Dili mo ako madani, Aqualos. Ayaw pagmagahi sa imong Ibria! Mamatayon ako. Una ko di mo madani, Aqualos. Ah! Patiyan na lang ko. Patiyan na lang ko. Dadon ko na ikaw sa tubangan ni Aqualos! Patiyan ako. Una ko di mo mada. Di ko ikaw patyon, Ibria! Tungod kay dako, kag ikatabang ka na ako! Dili ko makatugot nga kamong mga niautan. Mo'y mo pahimusa ko kinabuhi. Mamatayon ako. Una ko ni mo mada sa tubangan ni Aqualos. Muamba ko nining lawang nga labok aron ko mamatay. Naibos na nato si Kupit. Ay, ni mo gibutang si Laura, Tiking. Ha? Unsay yo? Si Laura, asa na? Uwan na ko kakita. Si Juana kakakita. Lagi! Nakadagan man akong tatong apagkon. Unhan man ko. Gipatira na nga ang akong kuwan. Mahiyo kaniwa mabuhat. Di manunta tuing una ni gadak asaw na. Mura raman tugkunggo kadako. Nidako na noon. Naigon na. Sakitoy. Tarantado! Litob ka! Litob ko? Ha? Kinala makita si Laura. Yasaman, ha? Dili siya makasayong sayong Yasaman! biyak din eh. Yasaman! Ha? Ligo na! Pagkita mo to si Laura, Tiking! Kilikusan niya nga akong lawas. Asa man ko niya tador. Nga nung man kong matay, nalumos na lang unta ko. Aron dili na kong mag-adto sa ining mga daotang binuhat nga nagukod na ko. Asa ko ni mo dada? Nisod mi ining dakong bahay na aki. Ano misod man mi? Dadon man kako niya ni Aqualos. Animal! Animal! Muhulong ko sa paglakaw, bi. Uy, murag dunay nagsunod na ko na. Dili sab tingali si Medusa. Kay wa man ko makaldungog sa iyang tingog. Kung dunay nagsunod na ko, nga sa ato pa, dunay nakakita nako. Matan sab tingali ni sa pinya ni nagsunod nako ay dili yun ko makita kay nagpakatagaw lilong man hinuon ko. Bigani be, suwayan akong sangpit be kung kinsa ni nagsunod nako. Hoy! Kinsa na nagsunod nako? Kung tao ka, pakita! Kung agta ka, hala, pagpakalata! Buisit, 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 amahong! May tao yun, nakakita ko niya, nakakita ko. Hoy! Gawas diha! Nakita na ti ka! Pagkita nilang ko nimo. Ikaw! Ikaw di ay! Oh, ako. Nakakita ka na ko! Oh, nakitaan ko ikaw, hinunglang gisundan ka. Ang buot kong ipasabot, nakakita ka na ko. Ha? Nga nagpakatagulilong manunta ko. May kalaki ka sa bunsa. May nakamahuan ka. Hinungdan nga nakakita ka na ko bisan nagpakatagulilong ko. Wa, tuod kay dili ko sama nimong may hurim-hurim, matod mo. Unya, nga nung nakitaan man lagi ko nimo. Sige, sige. Ayaw na lang kong tubaga.
Ato nga akong pangutana, kini na lang, nganong gisundan ko nimo? Namasin ko. Nga pinagi nimo. Masundan ko si Laura. Si Laura? Wa na ko makaibaw ni Laura. Wa na ko'y labot ninyo. Dili na ko manghilabot. Ayaw pagsunod na ako. Pangitaon ko ang akong asawa. Hala, sige pangitaan dito. Pero ayaw pagsunod na ako kay lain kining akong lakaw. Ay. Dili ko mo kumpiyansa. Kay tingaling sundan paghihapon ko niya, bisan asa. Nahibaw ra ba ko asa si Laura? Nituto ka man ako ni Lucio. May kasayuran ka? Hain dad si Laura sabitin? Kung asa ko yun makita kang ginganlan o gakwalos? Huwag ko kay Bao! Adiha ka na! Nagdali siya. Ito na, sundan ko siya. Basil doon siya kasayuran pahin ni Laura. Dilagay ko musikit ni Lucio. Lipat-lipaton ko siya. Patungoon ko siya, huwag ko magsunod niya. Prinsess kong palanaw. Usam ka na iyang gidanga. Iya magigakus pag-ayo. Nagpadahin migsud din yung bahin aki. Nganong ni Sota din eh? Ingon sa doon na siya gipangita. May gipangita ko. Kinsa ang imong gipangita? Anara siya! Kinsa may bot diyang ipasabot? Medusa? Naibalik ka na? Nakuha mo na ba ang trabong ko? Wa, Haring Aqualos. Ako na unta kining natimahuan. Apan kalit nga nawa. Wa ko na kini masundi. O kipangita ko pa kini. Dinhigikan si Lucio. Nagunsa si Lucio! Ingon sa doon nagkikasulti ang bitin. Di ko maklaro tungod kay iyang gipalayo ang iyang ikog. Ang may naglikos na ako. Kinsa maka na yung iyang gikasulti. Kinsa man. Oh, nihut ang iyang paglikos na ako. Unsa! Mao ka na'y iyang gipamong. Bisan asa siya ibutang. Traidor gyud si Lucio! Mao kani akong nadunggan niya tong wasay! Gusto ka? Ako, iya kong gitraidoran. Buot niyang patyon si Ibria. Wa ko masayod kung nganong iyang patyon si Ibria. Naibaw ko ni Ana Haring Aqualos. Unsa? Naibaw ka? Gusto niyang buhion ang iyang asawa o anak. Pinaagi sa dugo ni Ibria. Litob kini si Lucio. Kinahanglang ato makuha ang trabong ko. Mubalik ko nun siya din sa ato na imutangan. Ug dadon na niya ang trabong ko. Basin og nakumbinsir ka na niya. Wa! Kung kay dili na kumutuo ni Lucio. Hinaot pa. Ngari ka ka na akong musalig, Haring Aqualos. Oo. Ano na ko'y pagsalig ka ni mo, Medusa? Na problema na sab ko ni Ibria. Wa na namo ikita si Ibria. Ato nagpadayon sa pagpangita si Tiking sa palibot ni Nedapita. Dili ka ngayong mag-uulbahin niya na. Ayaw kaguol. Ha? Ngano? May kikasulti ka ang bitin. Nilihok nang ang ikog sa bitin. Ingon sa mulabyog kinipaingon sa ibabaw. Unsa naman sa kahit iyang buhaton? Ebria! Ebria! Nagsigi kag sampit sa kungan. Unsa ka na? Ihatag ko na ikaw ni Haring Aqualos! Unsa? Si Aqualos? Ni Asya din eh? Oh, ikay mamat mo ni siya karon. Ihatag ko na ikaw kaniya. Nagtuo ko nga si Aqualos at to ang magpuyo ilawom sa dagat. Dito sa ilawom sa balagtige. Apan nga nung ni amang ko ni mo dad din eh. Tungod kay ni ara ko, Laura. Ikaw?
ako! Ikaw na dahil si Aqualos! Nalingla ko kamo, Laura! Nalingla ko kamo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!